amo gyud nga gipagamit sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi. Sa tinud-anay lang murabag kining among mga paghago, naghago mi sa walay kapuslanan. Kay tungod walay mga tao nga nihatag kanamo og panalapi. Walay mga tao nga nisweldo kanamo, walay mga tao nga nitudlo kanamo. Apan nagpasalamat mi sa akong Ginoong Hesukristo. Kay tungod iya ming gihatagan sa iyang gahom pinaagi sa kabubuton sa balaang espiritu aron ipamantala jud namo ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Ang sugo sa Ginoo sa mga tinun-an dili kini daan kundi kanunay kining bag-o sa matag usa kanato. Atong mabasa diha sa Mateo 28:19 nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ninyo ang maayong balita ug himua ninyo ang akong mga katawhan nga akong mga tinun-an. Sa tinud-anay lang kita dayong tanan nga napuyo nining kalibutana buot gyud sa Ginoo nga mamahimo kitang tinun-an. Buot sa Ginoo nga kitang tanan musangyaw gyud ta sa maayong balita. Apan daghang babag sa atong kaugalingon. Ang yawa kanunay siyang nagbabag sa atong kaugalingon. Dili buot sa yawa nga kita muduol kita sa Ginoo. Dili buot sa yawa nga ang atong kinabuhi, atong bag-ohon dayon ipagamit sa Ginoo. Buot ni Satanas nga kitang tanan ining kalibutana makaupan niya ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Mao na siya tinuod. Kitang tanan ining kalibutana gibutahan gyud ta sa kamatuoran. Apan ang kasulatan nag-ingon nga ang buta dili siya makaagak sa kaugalingon niyang buta. Kun iya kining buhaton mga hulog sila sa kanang. Sa ato pa nga di kinahanglan gyud ay nga ang uagad nato mga tao nga nakakita sa kamatuoran, mga tao nga di ginagamit sa Ginoo sa gamhanan nga pamaagi. Higala mas maayo gyud nga atong mailhan kung kinsa gyud ang Dios nga atong gilagaran. Kung tinudanay bagid na ang Dios nga atong gisimba. Diha sa Isaias 53 ang kasulatan nag-ingon nga mataw ang atong Ginoo nga si Hesukristo. Gani wala siya katahon, wala siya kaambol nga angay, kaibhan ug mga babae. Ang Isaias gisulat na siya. Mao na gitawag og kanang daan nga kasabutan. Gani sa dihang milabay ang 400 ka tuig na tao ang atong Ginoong Hesukristo. Apan daghang mga tao nga gibutahan sa kamatuoran ining kalibutana. Gani diya sa salida makita na to sa internet ng atong Ginoong Hesukristo. Nindot kay siya panagway. Mura siya og artista. Apan ang Isaias nag-ingon siya nga wala siya katahong nga angay kaibgan. Sa ato pa nga dili ta maibog siyang persona nining kalibutana. Kay sa tinud-anay lang dato siya apan iyang gihukas ang iyang pagkatao. Iyang gihukas ang iyang pagka-Dios dayon nagbisti siya sa bisti sa dagway sa usa ka tawo. Muna siya tinuod. Kani adunahan siya, apan sa tinud-anay lang, iyang gipili ang kabus nga pamilya. Muna siya tinuod, nga kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dihang natawo siya, gipahinuna siya ngadto sa sabsabanan sa mga hayop. Muna siya tinuod. Kani sunod sa 30 katuig, nagpabautismo siya ni Juan Bautista. O diha sa 33 katuig, gidakop siya o gilansang siya sa krus. Gani nagpakamatay siya tungod sa atong mga kalapasan. Sa tinud-anay lang ang atong Dios, wala siya nagpabilin nga bata. Human siya kamatayon sa katulog adlaw, nabanhaw siya ug mikayab siya ngadto sa kalangitan ug naglingkod siya sa hangaanon nga trono. Muna ang atong Ginoo. Tanawan ng Ginoo nato nga naa sa internet. Tanawan ninyo ang dagway. I-compare na siya. Pareha ba? Muna siya tinuod. Apan ka ng dagwaya. Muna gisimba sa mga tao. Gani gikulit na sa mga makukulit. Dayon gibuhatan o gulagyan. Sa tinud-anay lang gisimba sa mga tao. Dili na siya. Mo'y tinuod nga Ginoo. Ang atong Ginoo, anaa siya ngadto sa trono, naglingkod siya. Wala siya nining kalibutana. Gani na isang bingay ni ana
Diha sa kasulatan, adunay usa ka tawo nga nagapod siya og kahoy. Diha sa paggapod niya og kahoy, iya kining gidala sa ilang balay. Kining tawhana dautan kaayo ang iyang kinabuhi. Miserable kaayo ang iyang kinabuhi. Apan tungod sa iyang hanas diha sa pagkulit, nagnegosyo siya og mga remolto. Sa dihang naugana ang kahoy nga iyang gikulit, iya kining gisapsapan. Ang sinapsap iya kining gisudlod, dayon iya kining gikulit diha sa mga larawan. Nagkulit siya sa hulagway sa atong Ginoo, nagkulit siya sa laing hulagway. Pagkauman niya kulit, iya kining gipintalan. Hangtod nga diin, minindot na kini. O iya kining gibaligya ngadto sa mga merkado, ngadto sa mga kadalanan. Ang mga tao ila kining paliton, dayon ini kahuman, ila kining dag-on sa ilang panimalay. O dito muluhod sila og musimba. Ang salim nga wala na halin sa tinud-an na ilang ipautang pagyud sa usa ka tawo nga dautan ang iyang kinabuhi. Ini kauman paliton kini sa mga tawo, udadto nila ngadto sa simbahan ug adto ilang iyukbo ang ilang mga tuhod. Muna nga ila kining kanang yana-ana ilang makamot ang ilang ihaplas sa ilang mga balatian. Pagkabuta, higala. Sa tinud-an na ilang buta nga pagtulunan. Ang atong Ginoo naglingkod siya sa kalangitan. Kani ang balaod sa Ginoo, mabasa nato sa Exodo 24, nagingon ang kasulatan nga ayaw kamo pagkulit ug larawan, ibabaw sa langit ug ilawom sa yuta. Sa ato pa nga mismo, ang atong Ginoong Hesukristo, dili niya ipakulit ang iyang kaugalingon nga dagway. Muna siya tinuod mga higala, kung anaamoy kasulatan, kung anaamoy ka ng Bible, tanawa ninyo ug basaha. Diha sa Exodo 24, makita na to ang napuno kasugo sa Ginoo kayang gihatag diha kang Moises. Naging usab ang Juan 4:24, kay ang Dios espiritu man. Busa simbaha siya sa espiritu ug sa kamatuoran. Sa ato pa nga dili na kinahanglan nga magkunit pa ta og larawan. Dayon atong iyukbo ang atong kaugalingon dito. Kaya ang atong Ginoo naglingkod siya sa iyang harianon nga trono. Kani nagingon ang kasulatan nga ang iyang mata nagadalagan dinhi sa kalibutan. Bantayan niya ang tao nga matarong apan kalaglagan ang dangatan alang sa mga dautan. Lain pang bahin sa kasulatan. Diha sa Gipadayag 22:8. Sa dihang nakita ni Juan ang usa ka anghel. Ang gibuhat ni Juan, iyang giluhod, iyang gipiko ang iyang tuhod, ug nisimba siya sa anghel. Unsay giingon sa anghel ngadto kang Juan? Juan, parod diha. Wala ka ba natibaw nga susama ra ta nga gibuhat sa atong Ginoo? Amen. Sa ato pa nga gikinahanglan nga wala tay laing simbahon kundi ang nagbuhat kanato. Diya sa Juan 14:6, nagingon ang kasulatan nga ako mao ang dalan ug ang kamatuoran. Walay moadto sa amahan kundi moagi kanato. Amen. Sa ato pa nga si Jesus lang ang dalan paingon sa kalangitan. Walay hinungdan mga higala sa tinud-an na ilang walay kabag-uhan ang imong kinabuhi. Kay tungod ang imong mga pag-ampo sa Ginoo, wala nilahos sa kalangitan. Kay tungod wala ka nasayod sa kamatuoran. Wala ka nakaila sa tinud-anay nga Dios kay imong gilagaran. Ang atong Ginoo dili siya larawan nga diin makita sa atong mga mata. Nagingon ang Isayas nga bisan pagdad-on na ninyo ngadto sa hukmanan. Gibuhatan na siya mata apan dili makakita. Gibuhatan na siya dalungan apan dili makadungog. Gibuhatan na siya baba apan dili na makasulti. Apan kung mag-ampo mo samahan nga naa sa tago, siya mutabang gayud kaninyo. Amen. Sa tinud-an na ilang ang Ginoo nga atong kilagaran, dili gyud makita sa atong mga mata. Wala tay laing simbahon kundi ang atong Ginoong Dios. Amen. Gani kita gibuhat kita sa Ginoo nga ubos lang og jutay sa mga anghel. Sa ato pa nga napay taas nato ang anghel. Apan ang anghel sa iyang pamayon dili siya magpasimba. Bingon kay ang anghel ngadto kang Juan, simbahay noon ang atong Ginoo, ang Dios. Amen. Ug siya lamang ang alagari. Amen.
Sa ato pa nga gikinahanglan gid ay nga tinud-anay nga anaa gyud tay sakto nga pagsimba diha sa Ginoo. Kay kung muan po ta nga wala gyud ta nasayod sa kamaturan, ang atong mga pag-ampo nagautaw-utaw lang na sa kahanginan. Ug wala ka na mudayon ngadto sa gingharian sa kalangitan. Gani diha sa libro sa buhat, sa dihang nagsangyaw ang mga apostoles. Gani namuhat sila og milagro. Nagsangyaw sila sa maayong balita ngadto sa mga tao. Sa tinud-anay lang ang gibuhat sa mga tao. Ilang kanang gihalaran og mga karni. Ilang gihalaran og mga karniro ang mga apostoles. Wala nga ilang gisimba ang mga apostoles. Unsa giingon sa mga apostoles? Mga igsuon, tao rami nga susama kaninyo. Dili kami Dios. Wala nga miingon ang apostoles nga tan-awa ninyo. Ilang gigisi ang ilang mga biste. Ilang gigisi ang ilang biste sa diyang gisimba sila mga sa tao. Tan-awa lang tao rami nga susama kaninyo. Busa simbahay noon ang nagbuhat kanato. Ikala sa tinud-anay lang ang tao di ay dili siya pwede nga simbahon. Dili siya pwede nga simbahon. Nagingon ang Isaias 59 versikulo 2 nga ang sala mo'y nakapahimulag sa tao ngadto sa Dios. Sa tinud-anay lang mga higala, tungod sa atong mga sala nining kalibutan